Nakatay makita ko nga kayuhan. Uy! Ako may chicks ng lingkod. Yay! Chicks ni. Ako sa larohon ni. Larohon kaning chicks nga naa diri lingkod. Ala, nag-atubang ko ni sa daka. Sao kanina ko? Pamisitaan kanina ko. Suwayan. Hi, miss. Hi. Pwede pa mamisita, miss? Okay ra oy. Ah, yeah. Unsa may inyong gingari pamsita o Mamisita ta lagi ko, miss. Kay, ano, bagtan man ka na ako maglingkod diha, miss. Yeah, ikaw ra mag-usa. Ako ra gyud nagnusara. Ay, ay. Nya, miss, wa kayo yung masuko, miss. Wala oy kay single man. Single ba ka, miss? Single oy. Pareha kita na single. Single sa day ka? Single niya kung Oh. Miss, oy. Ay taga diin day ka. Taga, wag ko, kag sumuroy. Ah, kinsa day mo ngan? Ah, kung an? I, kuan, ginting. Ah, tawgalan ko kunsyana. Kung siya na. Tapos kanindot mo nga, miss, eh. Ito ba? Uy, nya wa makakaiyab. Wala Pwede ka pa. pa manguyab nimo, miss. Ha? Ay, ito rin akong adjon. Alhamdulillah. Nya, miss. Manuroy ta dito sa baybay, miss. Okay ra ka, miss? Nganong dili pwede ra ma'am? Pwede ra di eh. Nya, musugot ka kanako. Nya. Depende. Pero pag ba ko nakakita nimo? Uy, depende sa di karon pa ta magkita. Ano ba? Sige, miss. Oh. Ano lang kung kutob siya? Ako, ari ko ganito, ako ari ko ganito. Balik lang ko nimo, miss. Sige, sige. Sige, bye-bye, miss. Bye-bye. Asa mo kadong? Ara, Hindi mo kapaingon. ato bikan sa mo ano, kaya dugo ko rin bye bye siya. Nag-check na adi adong. Ha? Pa pa pa. Guwapa rin. Ako man, si Ponsiana, ako ginila. Ponsiana ako mayangan. Ikaw dong, suwaya dong kay. Ako, bro, nagpanagana ako dong. Ano mo? Kuyawan ba? Kuyawan ko. Ako, istiway na mo ako ang haranahan. Kasi pa dong. Maglantaw lang ko ni mo dong. Say, sultas. Karana. Ali. Kita na daw sir, ako na sa sutial kay ko sa sultan. No, mali no, dong. Ayo. Oh. Unsa may ato? Ay. Pwede mo bisita. Sita? Okay ra man. Ya, ang damo mo pwede mo mga rana kay lahi mo kung klase sa pagkita de. Damang rana ni mo. Ang hindi kay kino kay na kay damang harana. Katahan ni ka. Okay ra. Ano ka? Baagi sa rana. Okay ra dito kay na basta kay na dam. Ah, Minawa ha. Sige, sige. Tingnan ko kung pwede pa ba. Inday, inalang ko o dili ka. Danos ako nga magpaabot sa imong gugma. Kay ang kasing-kasing ko maguladra. Inday, wala ba ko'y paglaon? Inday, prangkahi ko sa Ginoo. Di lalim kung ako saad sa aran mo. Dili ko ipamugos kigugma ko. Kung wala, okay ra. Ako nga mag-inusara. Mao to akong harana nimo, day. Okay, ikaw yun, gato, day. Minduta sa imong harana. Usa may imong plano? Isugot ako din mo. Ay. Ako sa una-unaon ha. Ah, sige, sige. Kung usa nga lang, mobalik ra ko. Sige, sige. Ganahan sa ko din mo suro kay nindot man inyong lugar niya. Risko hangin diri. Risko kay naghangin diri. Sige, sige. Mo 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 mo. Pwede mo ni sa ko ha. Okay ra. Tama na Sige, sugo sige. mo to nako. Sige. Thank you tayo sa Oh, sige. imong harana ha. Oh, sige. Sige. 3 days later. Balik ko diri. Diri. Ayo. Ayo. Oh, Naan man dahil tiyaan dahil. Hey. Wangan. Daw ko yung gabi mo. Niya. Sus, akong matan. Kita ko sa damgo. Pagmata ko. Pero problema dahil. Wako kasi. Dito yung pangalan mo? Sa ko gani wa sa ko kailan Ano nimo. yung mo? Si Supunsiana. Susana? Tawagan ko si Richard. Ah, Richard ka? Dili Richard Gomez, Richard. Ah, Richard. Si Richard. Ya, kumusta na ito akong ikaw nimo? Ay. Okay ra. Eh. Okay ra. Sukto ka. Oh, sa imong pagbalik ako nakauna man ko nga. Okay ra. Yes. Tugot na gid. Ano tayo mo? Karon. Ang happy ikaw na galing. Unsa man na eh? You marry me? Okay, yes. Dumata ni. Yes. Ay, na Sige, kay ako ino si tinuod Mama. Tinuod gid. Oh, tinuod ako. Ako ino si Mama. Ug si Papa nga babae na ko sud si Bara. Sige, kay Para ako sa masabot na mo. oh, sa ako sa ingnon ako mga ginikan. Ah, sige, sige. Sige. Ya, mora to. Oh, sige. Ay, ay. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.